pindah ko eh. Ada sakto. Hi guys! Hello. Day ko sa Tagbalan ni Kuya Ferdinand ang guys. Nagyatagan siya buwak. Nalipayan niya. Kaya tingin kayo sa buwak. Ay, ma, natagak. Amo na na, ma. Hi guys! This is Robbie si Magala. So nanglakaw din meron guys. Kami ron tatong duha sa humba na maglakaw ba kay nami kuhaong trapal dito kanang yang amigo nas Gindulman man din ni Dani. Unya nagdaman po din siya kauban ang si paring Jimmy kay maagi ko no migtuslob dadto sa dagat inja karon kay wa midang luto wa tanan kuway plano karon ni anak ko ta diri sa barbecuehan na nagpaluto tag barbecue. Nagpabon nito ni mama. Mag-English na pod ko ron. English diha. Gina. Mag-usa ba ka? Manamit ka? Namin ko klaro man day gaghong agtan. Nang bugas pod. Ang bugas. Sige na, go na. Mag-vlog. Huwag naman. Hello guys. So namin sa kuan. A few moments later. Nag-order mi dari og kanang manok, nailiog, napihatdog para sa mga batang gamay. Paa. Ja mo na kuan, mo na tag-ijo sa barbecue guys. Kanang naka-white mo na ilang papa, ja igsuon na silang duha. Dara o. Gaso-aso. Sarap. Naluto na rin uban guys, dira. Vlog mo nang tao ba sa ano laki kay may bugas to? Mga amudaan dyan eh. Oh, mga ano laki madulog tong kato ra naman. Hi, Doy. Doy lang kay manghod man dyan din ako. Hi, Doy. Hi. Ana. I-promote na ng inyong barbecue, diha. Gigo. Sige. Mga food no. Mga gwapo ra babuyag. Sige, promote. Char. Asa man ni nahimutang gi? Apil mo palit ang sumba. Dira sa Manganis, Masliyo. Ayan na sa Manganis, Barangay Basdiyo. Sitio Manganis di ay. Panghay mo diha. Basig na may gusto i-shoutout dali. Shoutout. Ala! Shoutout ko naman sila sa mga single guys ay. Oh, available ko na silang duha guys. Pili lang mo guys. Asa injo diha. Basig kag barbecue mahalin ha, dili ang nagtinda. Nabaylo di ay. Ag nagtinda day mahalin dili ang barbecue kuya won. Meanwhile. Shout out din ko sa tanang taga Basdeyo. Shout out sa duha. Hala oy, salipdan man taasa. Shout out sa nagluto. Ala di maklaro.
Ay, ngit-ngit. Guys, ngit-ngit kay gabi imaron ang aghajag pod. Ang aghayag. Magtanaw sa tas giluto guys ha. Adto ba dyan ninyo tanawan nang nagluto ha? Kanang giluto. Agay. Igsuon mo doy? Ha? Brother, manghod. Anghod. Maguhang day. Aban to grafares. Ug naong mga gwapo pod buyag. Korean. Korean. Tumayo ko sa kakatulgon. Starring ko dito ate. Naman. Lusot ba? Sige. Kasi may forma na. Ikaw kasi yung forma. Na, mag-vlogger, maghapog ka, mauwa day ka. Wala mo reklamo mo rin ah. Shout out sa kumbana, garaon. Nadak. Ha? Para inom ayo budirak diha na. Nagnis eh, garaon. Hi, Pads. Phil! Phil rin na to sa ate. Aw, kuya. Ngit-ngit lang. Unot ah. Bii. Kuya. Okay, kapon na. Ay, Nada na sa puno. guys, mubalik na daris koan guys, barbecue kay muraga hinam-hinam na ko sa barbecue da. Lamiun. Dali guys, palit mo guys. Kinsa may maglaag nga ri basing na day masaboy dire eh. Magabian mo, mag night swimming, nay barbecue dire na sa Esquina Padong sa Bunbun Beach. Yan. Guys, agnaong guys kanimo ni kalimti mo ni anak ni Stindero guys oh. Grabe. Gag smile. Una siya guys. Nya say nga nimo doy. Migo. Ha ha? For sure, state na. Steve. Guys, pangitalan niyo si Steve guys ha. Steve. Ano sa apelido ninyo? Amogis. Shout out sa mga Amogis. Shout out sa imong mga kuan diha. Kay gagawan. Na kaigagawan. Basta guys ha. Pili alaman na ninjong kuan guys kanang lamyon nga barbecue kanang nagpaypay. Nagpaypay. Smile, kapaypay kay kuan na. Single pa tanam. Ay, ingon lagi siya ganiha sila shout out sa mga single. Way mga uyab. Luto na guys. Hala. Klaro ha. Awag result ate. Ngit-ngit. Agad ng kuan Christmas light. Hi guys! Hello. Birthday ko sa Tagbalan ni Kuya Ferdinand ang guys. Nagyatagan siya buwak. Malipayan niya. Kaya tingin kayo sa buwak! Uy, ma, natagak! Amo na na, ma. Tanong. Salamat. Guys, gabi sa yung mga Lego, gabi na mag-night swimming mo dire sa Bunbun Beach. Sa wala nang gidabgaw na ikanan, pwede mo dire mga na sila luto. Barbecue, manok, baboy. Yan, diri-diri lang mo guys, lami ilahang tingla. Bapo. Pare. Pangis kayo kan. Kasi sa mga may uyab diha na hinanglan na ko.